Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Gilakbitan og saysay ni Vic si Mia bahin sa iyang igsuon nga si Aida. Nga bisan pa kuno og kasado sila sa iyang bana ug nga may anak pa sila nga ang nagkabuwag lang gyapon kini. Naminaw si Mia sa gisulti ni Vic. Dini. Di ay pa? Maldita di mong ate? Makauyon ka siya nako, babe. Ubera mamig kagika ni mama. Ang sangpit man dihang atong topic. Way si bisan kid sa magpaghilabot sa itong relasyon, babe. Promise. Way magkahilabot sa itong relasyon. Nga na nakasulti ka man ni Ana. Doon na ba rin mo samok na to? Doon na ba, babe? Kuan, pananglit lang og doon ay mo samok. Vic. Pero way mo samok na to, babe. Ipasali ko. Way si bisan kinsa nga mo samok sa itong relasyon. Labi na kay may umabot at ang baby. Dili ba? Bungay ka ba ka? I love you, Mia. I love you too, babe. Murag na payag magtiayon na kyun. Ang puting anak. Murag na wadaan og kauwaw nako nga iyang inahan. Nabag-uhan uri nga nakatilaw lami. Makasulti lang tagdi mauda. Ay, makalagkot. Ma! Ngano? Mama, sadoy. Gisampot na sab ko. Kisay malipay ning nakita ron ako ni Moro sa Mia. Nga feeling na lang yun ni mo nga magtiayon mo. Sabta na lang gud ko, ma. Sabta mi si Vic. Misaad na siya, ma. Tingali, gikan si Embrahi ron. Nagbalik niya, magpakasal na mi. Huwis lang una tingali aron madali. Ay, bisag sa kapilya pa, Mia. O sa laing tinuhuan. Basta kay makasal mo. Mao na importante. Tita? Tita? Mubiya naman ko. May pamalito na may si Mia para sa ubang mga gamit din sa bahay. O yung man magamit ninyo, samtang wako din eh. O garon malingaw mo, samtang wako, ipa-deliver ko itong TV. Widescreen, tita. Dugay pa day kang mabalik. Maingon-ingon yun, ana. Mga pila gyud ka kabuan. Abtag tuig. Di isab, tita. Pero labi siguro, buwan yun tingali. Ma, dawata ni o. Sa may soda ng sobre. Dawata lang good. Sige na, ma. Aron makalakaw na mi si Vic. Maong. Butang dias lamisita. Makalakaw na mo. Ayaw pagluto pa ni Udto, ma, ha? Magdalang mi para ni mo. Tana? Kung mga anak na niya ka, higpit o niyang mawa ang kasko ni tita na ko. Pagtahod na niya, babe. Malipay na tingali si mama kung magmama ka na niya. Sige. Ma, ato na mi si Mia. Tana, uy. Unsa kay sud ining sobre? Murag kwarta. Ablihan ako. Kwarta gyud di ay. Sa man ni ulo-ulo? Suborno aron magpakahilom na lang ko. Nga muuyon na lang ko nga magtipon sila sa akong anak. May tao. Tuwa naman ka sila. Kinsa man nga. O paman may kaila din eh. Maayo, nagsiling. Manda ni Nang. Uy, si Manda. Nga nung nakatultol man ni din eh. Manda, kadiyot lang. Unsa bay tuyo mo? Uy, Manda, nakatultol ka man lagi din, Hiday.
Ay, oo, kay gitudloan kong noy perting. Ang naghatod ninyo din is apartment. Hala, sikata na guday ninyo nang. Hala, kadindot tas inyong gipuyan, uy. Uy, mao ba? At tuon nga nung niya ka manday. Si mama bagisugo ko niya kay may huwa man di ay kuno kaniya nang basin kuno nalimot ka ba? Ha? Uy, mao ba? Nalimot yung tuod ko, day. Wag day masayop si mama nang katugong na-admit si Daimia ni huwam kuno kag 3 niya, 3,000. Basin kuno og may kwarta ka na ron. Ay, day. Tuod, di ay no. Uy, pasayloa, nalimot ko. Dugay naman to, uy. Oo, nang wa pa makasud og trabaho adto si Daimia. Nya karon kay nabalitaan na lang nga nakauyab na og kanang unsa to iyang uyab nang? Abiato. Oo, nya gwapo ra bagyod. Hala, surtihan niya nang no. Aw, maingon ta nga swerte ang akong anak. Kung makasal na sila. Pero wa pa man. Ah, pero nialagi mo puyo ani gwapong apartment nang nagtuom mi nga nakasal na si Daimia. Magpakasal man ko, no. Inigbalik gikan siyang pagbiyahe abroad. Mugikan man sa gabi si Victor ugma. Ah, moabot na giingon nilang nga pilot nang no. Nya buutan ko no nang. Aw, maayo bitaw kinaiya. Sorry day ha, nga nalimot mig bayad. Ay, dadi, kuha at 3,000. Rich na gyud ka nagsiling. Salamat. Ay, Ignas mama mo ha, sorry gyud. Wa ay gaho magkalim. Ay, okay ra dagoy. Sige, adto na ko nang ha. Regards lang ko ni Mia. Ingna siya na nga. Kanang imbitahon mi si mama sa iyang kasal. Kumusta ko niya na nga. Salamat ini nang. Salamat sabday. Ay, kabuang. May piya man lang day mi dito nga may utang man day ko. Uy, nauwaw ko da. Nakaluwas gyud ang gihatag nga kwarta ni Victor. Nahibaw na gyud ay halos ang tanang silingan namo dito sa among gipuy-an. Bahin silang relasyon sa akong anak ug ni Victor. Wa na ko'y mahimo. Mabdos naman di ay si Mia. Okay ning napilian ko no, babe. Masya na mo. Mahal man ini, babe, uy. Dito lang ang tatamanan sa kulon. Okay ra din eh. May diferensya man gamay ra. Kining light gray color, okay ni. Ikaw, good. Pero ayaw na lang ako nga ref, ha? Kita ragod si mama. Huwag kang mabiyahi ka, kami rin mahibilin. Sige ka ni pili. Sulti ko gahay na na. Ref o TV ang atong ipadeliver. Babe, kaikog na ko nimo, uy. Dako gikog mabayaran ini ron. May card bang ko. Di man na bulto nga bayranan. Huwag kinahanglan nga duha nga atong kuhaon. Ref o TV aron may kalingawan si tita. Aw, si mama. Sige, imo mang gusto, bahala ka. Huwag tuman na itong sabot na to, ha? Ang hain na to, babe. Parang na dito kang mama ni mo nga. Di ka na magtrabaho sa restaurant. Anugnan man ko mo piha, uy. Di ko muskot ng trabaho ka pa. Labi na kay may umabot at ang anak. Ang pingin siya pag-ayo, babe. Oh, Vic. Mao ni unang bunga sa atong paghinanay. Ang pingan ko pag-ayo ang maabot ng anak, babe. Mao lang na ipalitan ng kanang gilistan ako. Mga kinahanglan nun kaayos mga bata. Oh, Day. Oo niya, adun ako. Sige nang, amping ha. Salamat, Day. Kadiyot day nang kuhaon ako ang resita. Papalit kag tambal, Day. Vitamins. Magkuha lang ko sa resita para na sa akong gimabdos nang. Aw, kinahanglan yu tuod kag vitamins, Day. Unang nakabuok ang palita. Ay, niya ang nagtalagilista ni Dag Wilma. Iyan na lang vitamins ang kulang. Ay, magdali ko. Oh, ito orang pharmacy dito. Oh, oy. Yun na, ora? Si Sirbe? Siya ka na? Ni opo di ay siya? Wala pa mo kabiyahe?
Oy, may butan ang babae nga kuyo. May kawas babae ka na ng appliance store. Kisugat ni Sir. Oy, nagunitay sila. Ulan ko kaha siya, no? Hala, murag manulod sila ni anong restaurant. Sundon ko, dili lang ko mapakita una ni Sir. Ay, hala, wala gayud ako masayop. Mga untingali sila. Kinuo ko. Mauna hinungdan ko, wala siya mapauli. Mauntingan. Siya di ay ang nagkasala. Si Sir Vic di ay. Oh, nanood na sila. Akong nasabtan, may relasyon sila. Ay, kanuoy ni Inday Wilma. Kanuoy niya. Medyo nadugay lagi ka nang. Si Glenn na ay nangita nas paborito niyang palaman. Ang Nutella chocolate ba? Buhaon ko na mga pinalit day kadiyot lang ha. Gikapoy ka nang? Mura lagi kagikutasan. Ay. Init sa gawas? Dili man day. Dito man ko grocery store sa mall mangumpra. Kaya ito man dito ang gilista nimo. Day Wilma. Oh, ngano nang? Naon sa man ka? May kipati ka ba? Hanang aling? Ngano nang? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!